Di naman dyan ka, pawala mo 1,000. Nya karon magreklamo ka? Ayaw pag sikwan tubag-tubag ya gawas diha. Oh, wow, grabe ka kuyaw. Di malikayan nga sa imo mo tanaw. Mauni ko kakula, bali gitawag. Dili malikayan mo tukar akong uwag. Oh, wow, grabe ka kuyaw. Lamiun nga girl. Kasi ko no, sito si ko ba sulpisyo. Asato. Kamu na trabaho grad job bitaw. Di na sa di ko good si. Katong akong bat sa una ba nang nag-abroad kay siya. Pero mo gali sulpisyo mo na. Ang usa ka na siya. Ako gyud tutoy. Gigabaan siguro na ba kay sige mo na siya panghilabot sa dugan sa mong classmate sa una. Dakuha siya tutoy eh. Sige daw na. Mumot lang. Wala ka. Siya gid na iba. Ayo. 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 Ayo! Wait, tao niya! Kapoy na naman ko ang... Sulpisyo! Sulpisyo! Oh! Okay! Alo! Badi! Grabe yun! Nay, si sulpisyo na ginig! Wapahan na magilang lugar! Uy, sa bahay na! Naos, bulong lagi na! Bahay! Basta kayo mo na siya! Kasi Sulpiso, oy! Sulpiso is dead. Queen is born. Born to be wild, born to be free, and now born for you. Wow! Grabe! Hoy, kasi Kumusta man imong kinabti ka naka-prod? Mandaw puro ka? Oo. Abroad. Klaro, di ba? Nauna-unaan na po ba nga manghatag og ayuda sa akong mga silingan ng mga huga o Ay, kuko. pasalubong mi mo! Yes. Balon ako, basta abroad kaya pasalubong kay toothpaste, sabon, gamay ra ka na padalag chocolate. No. Ka-judgmental pa. Ay, mga pagreklamo man mo. Nga wala man maghahatag sa kuha. Paglakaw na kuha, ba ka, nagpawalang sa imuhang banching ko ni mo ha? Kasi kag yaw-yaw ni mo bolkit, pag hilom dyan, ay duko pag chorchari. Hoy, dili na basta-basta nga mga sabon. Oo. Dili ba basta-basta nga toothpaste, USA. Dahil ni siya nga lotion, kapag haplas ni mo ani, mahimo din kaupuan. James Reed! Tagal may naging nga, pares-pares may ginawa anak niya. Kasi- Ayaw na ay, guni-guni ka na sa... Nakainom ka na ba sa yung tambal bolkit? Wala. Pero ipanatan na ito sa silingan. Hoy, pero asan mo tong silingan na to si Kuan? Si Manding? O Manding, asa naman siya? Uy, si Manding raba ka ni. Naube siya sa kanang eleksyon. Siya lang kapitanan sa mong barangay. Ha? Idaog. Sino kapitana? Oo, nahin mo siya kapitanan sa barangay. Si Manding lagi. Oh, na yun mo masyad ka ng Kuan. Kapitana nga, sugarol man to, sugarol. Adik og naong. Ang akong naibawaan, namaligya siya ng yuta niya. Namaligya ng yuta. Idaog. Ha, yuta. Nga ba sila yuta? Yuta sa kuko, tiin o suman. Kaya gusto siguro pangangkon dito sa biling baha. Uy, mo ba? Gusto na ko siya makita. Ako siya nga tagan sa toothpaste. Kabalo ka si Manding. Di ba si Manding ba sa una nga mo? Ay, Gilog ya pa siya ngipon karon? Uy, panulag sa rin. Dahil mag-toothpaste na siya, mag-toothbrush na siya, mag-auto na siya, pero pag di siya mag-toothbrush, di siya mag-toothbrush man. Uy, simpa ko lang si Manding. Asa mo siya atong Ako atuan. na lang, ihatod na lang. Ako ihatod na lang. Sure ka? Ako ihatod sa iya. Amo ni Ani, kaning dua. Kini lotion kay ko anak ga chinskin ra ba to siya? Kanin na lang. Oh, Kanin. ana ra ihatag dito. Sige, balik na ko ah. Hoy, pagbalik tayo ha. Oo. Nakay nimo. Oo. Manding! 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 Dali sa... Naigipahatag si Kuano sa sulpisyo. Okay. Ito ba na? Dali sa galing. Sa sulpisyo ba? Ay, kuha na din kayo sa kanang Manding. Yang ngalan daw kuno kay Queen. Queen na yang ngalan kay... Ito ba nag-apurot ba ito? Oh, Queen na yang ngalan kay nagpataot na siya tutoy. Na siya tutoy, babae na siya panahon Manding. Hala, uy! Hala, unsa man ni? Wow, toothpaste! Toothpaste, oh. Oh, unsa man ni? Lotion? Oh, lusyon. Wow. Wala lagi ka sa mood karon Manding. Kanang di na lagi ka nasuko lagi. Ano masukaman ko? Ay, kinahanglan magkita magmaayo ani kay happy ta pa ng eleksyon. Bulkit, ginoo ko. Dagan, dagan. Bugas sa ani. Budagan lagi pag kapitan nagbalik Manding. Wa man himo kay nahimol sa barangay nato eh. Sandi lang. At least taan yung kapitana kaysa wala may kapitana lugar. Oh, masuko na po na siya karon. Mo, jud ikaw mag-una-una ingna siya. Salamat kayo ha. Salamat kayo sa ginukunan ako ito. Toothpaste, mag-toothbrush na ko
ani, ug na ko lotion maham. Samis na gid gamay niya akong panit. Sige manding, igno na Sige igno. na ha, salamat kayo. Sige. Salamat kayo. No problem. Sige, ito ko may ni. Kinala ko ito face solution. Ada deh yung sa gawas ba kaya ako lagi ko oy. Oo, uy. Ada na. Uy, mamaulaw sa tanin mo na na yung ina. Mo na magyapon ko nga pagkatawgod. Dinana gid na gasto kayo magpagwapa na uy. Lumay na lang gani kay musuko lang gyapon akong bilangan. Kwarta lagi pero medyo na. Queen. Naghatag na po dito kang kuan ba kang kapitana ba kang manding. Hala ka, nasuko pa siya. Nasuko. Kasi nasuko. Anak siya palumad ako kang abroad pero lotion naman ay toothpaste imong ma-afford hatag sa iya may pawad ako nung kanag abroad oy. Halain siya kay kapitana na maguna siya lain na sa level karon di na siya malawat og inana nga pasalubong. Uy, kahilas ba niya? Asa ba siya? Adi pero anak ko siya ka paluma-luma ana siya paluma-luma ako no ka. Guwapa na kuno ka pa siksi-siksi wala sulod imong bulsa. Mas dako pa dako no ang sulod sa imong tutoy kung para sulod sa imong kuan sa imong bulsa. Uy, basto siya. Dili na Dili. ko ka mag-abroad eh kung mura daw imong ma-afford nga pasalubong na mayroon niya sa ako ay. Palibhasa duka. Eh, ako Kalma, sunod. bantay lang, Bantay lang. Bantay lang din yung bahog na ni ate. Ilok-ilok. Mandern! Gawas niya! Mandern! Uy! Servisyo! Nakaabot na kini ay ka ba? Si Sulpicio! Ako balang Queen. My name is Queen. Ay, nagusan na di ay ka? Ayaw ko pag change topic. Ikaw ba? Reklamador ka sa tanan. Ano man? Mo ba ikaw ba gihatagan? Kung siya reklamo. Ikaw na ba wala ba ka nakahatag ako bisang piso? Kaya ako na bang ayaw ko nila ka sa US ha? Nila ba ka pa wala mag 1,000? Nya karon nagreklamo ka? Ayaw pag sikwan tubag-tubag diha gawas diha. Ano sa di ka, oy? Wala bang sige magagkuan man sige bang nilabot sa kuha. Nga ningon ta sa kuha na. O porque naka US ko ana pangit ko. Uy, Hugaw ko kuko. Good ana. Ay, dili. Ayaw pagingon na naman ding. Kabaga sa imong naong, ikaw pa kung yatagan. Gawas iko gawas dayon kay aron nga dita ka makuto-kuto. Uy, wala man kung kuning ni mo. Kisa mo kuning ni mo? Hinayay mo ba kay baho kayo? Pwede, unsi daw kayo. Unsa ka lugar? Ayaw, paao na, paambito akong gipangatag din. Ambito, ambi. Unsa man naman hatag na bawiun ra? Wa man say klaro ana. Hoy, dapat lang ako nabawiwan man ding ako na ihatag sa mga deserving. Ikaw pa dihatagan, ikaw pa magreklamo. Hoy, kahilas ba kay nimo? Ambi na. Ano ko nagreklamo? Kisa man nga nimo nagreklamo ko? Ayaw na. Ambi na. Kaya ba kay nimo? Manghatag ko niya bawiun. Paghilom. Ayaw pag ina naman ding, ikaw nagadapat grateful ka. Hala ka, magsigang reklamo ka mo rin ako gihatag. Hoy, mahalo ni, mas mahal pa ni sa imuhang kwan. Gino ko nagreklamo ba di ay ko wala man ko Ay, sis, nagreklamo. ayaw na. Ay, dili yun. Kaya nga nga magreklamo siya nga sa... Sama na siya. Hilas-hilasan ko Uy, nimo wala nga. man ko kay istorya. Ayaw pagdosag Kisa do. man naging ni mo ana. Kisa man naging? Boy Bulkit. Agoy kanya gid si Volkit ni nakaingon lang. Siya nag-ingon sa kuha ha. Sa kuha ha. Unsa na kung kaon sa iba ka ganina? Unsa na kung ingon? Away ni mga silingan tungod sa iyo. Hoy, tambok ka ka. Unsa naman? Di ba nag-ingon ka sa kuha na gignan ko ni Manding nga kuhan? Mabisa ka na namin. Ingon, wala mo ko ni ingon. Unsa na ka kung unsa na kung ingon di mo ka ganina? Unsa na kung ingon? Magtarong mo ha. Hoy, tingog, bakit mo ka makatingog? Hoy Bulkit, ikaw giba. Ikaw dito. Pili ka muna, budangan para magkakapitan na. Lagi, pero ano naman ka mag-iistorya? Wala mo kung pwede ingon. Unsa na kung ingon sa imo ganina? Di ba nagpasalamat ko pag-ayo? Lagi. Saman ka! Uy! Yan na naman kayo nakatingog dayon! Di na makakatingog dia. Tingog dia. Muna bitaw ang ingon sa imo ha. Surrender na lagi. Ay sig adik-adik. Isa naman. Kung ingon! Muna na. Udangin na lagi na. Sig adik-adik. Ikaw kayo din katawan! Kamu ba pang hatagan? Kamu ba kusog pa kayo mga reklamo? Oy kabul-bulkit niya. Unsa naman ka? Kamusta naman ka? Mura mga tiro ka na ka silupin. Basta to, real talk. Ayo! Ayo! Wait, tao niya! Kapoy na ba
ko.